Mayong adlaw mga bata. Kumusta naman mo? Welcome to our kindergarten class. Aninganaw sab kita sa ikalima kaadlaw sa ikaapat na semana sa atong pagkat-on. Aduna koy bagong istorya ninyo karong adlaw. Maayong pag-abot sa key unit. Gisulat kini ni Ayana Sanguania o ginibuho ni Nick Zarzuela. Ano niya ang mga pulong na dapat natin ko? Unang pulong, banner. Kaduha, healing. Unsa ang imo nga gusto nga i-drawing? Unsa ka ha ang gusto nga i-drawing sa bata sa ato nga istorya? Paminaw maayos sa istorya para matupag ang atong mga pangutana. Sugilano ni Ariana Sanqualia o ginibuho ni Mick Zarzuela. Usa ka adlaw sa klase sa kindergarten, giingna ni Teacher Alan ang bata nga maghimo og school banner sa ilang nga klase. Nagsabot ang mga bata kung unsa ang ilang himuon nga disenyo sa maong nga banner. Nagtagsa-tagsa sila og drawing sa ilang nga gusto nga disenyo. Sa diha nga nagdrawing na si Albert sa iya nga ganahan nga mga bula. Kalit nga mihunong ang uban nga mga bata sa ilang nga gibuhat ug ilang nga gikatawan si Albert. Gilak si Albert. Giduo sila ni Teacher Alan ug ipangutana ngano nga naghilak si Albert. Miingon si Albert nga ila ako nga gikatawan tungod kay nagdrawing ako og mga bulak. Gipangutana siya ni Teacher Alan ngano nga bulak ang iya nga gidrawing. Mitubag sa usab si Albert ug ipasabot, "Bulak ang ako ang gusto nga gidrawing tungod kay ako nga mahinumduman ang ako nga papa ug ang ako nga pamilya." Gipasabot dayon ni Teacher Alan ang mga bata nga dili angay nga katawuan ang uban nga mga bata kung unsa ang ilang gusto nga i-drawing. Tungod kay matag usa ka nato, adunay nagkalain-lain nga gusto ug hilig. Nangayo og pasaylo ang mga bata ni Albert ug bisaad nga dili na mausab ug katawa sa iya nga gidrawing. Malipayon ang mga bata nga mingpadayon sa paghimo sa ilang nga school banner. Unsa ang imo nga gusto nga i-drawing? Unsa ka ha ang gusto nga i-drawing sa bata sa atong istorya? Kinsa ang mga tao sa istorya? Unsa ang ilang nga gihimo? Ngano man nga kalit man nga nihilak si Albert? Ngano nga bulak man ang iyang gusto nga i-drawing? Kung ikaw, classmate ni Albert, imo ba usab siyang katawuan? Ngano man? Aduna na usab ikay buluhaton. Mahitungod kini sa istorya nga atong magibasa karon. Ang una, maghimo ka og school banner or home banner. Ang ikaduha, ang pagsunod-sunod sa nahitabo sa istorya. O garot, nahumana na basa ang atong istorya. Ako si Q1-PACKET4-DAY5. Hangtod sa sunod ugma, magkita-kita gihapon kita alang sa mga semana nga atong pag-atunan. Bye-bye!